Nasunog ang usa ka lansya nga gikargahan og krudo ug gasolina sa usa ka pribadong pantalan sa Zamboanga City. 5 ka crew niini ang luwas human nga nakalukso sa dagat. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakong kalayo ang milamoy sa usa ka lansya nga anaa sa karagatan nga sakop sa pribadong pantalan sa barangay Baliwasan, Zamboanga City nga nahitabo Biyernes sa hapon. Apan gumikan sa dakong kalayo, nabugto ang pisin ini nga nakaangkla, hinungdan nga napalid kini sa balod ug napadpad sa may Artelim Boulevard. Gilayon kining girespondihan sa Philippine Coast Guard, BFP ug ubang ahensya aron mapakgang ang kalayo. Sa investigasyon sa BFP, migula nga doon na kinikargang pipila ka galon sa gasolina ug drum sa diesel nga nakatakdang ibiyahe sa Tawi-Tawi. Gituan nga nagsugod ang sunog sa diyang gipaandar na ang makina sa maong lansya. Ang spark ni ini gidakop sa gituang fuel leak. Hinuon luwas ang 5 ka tripulante ni ini human paspas nga nakalukso. Gibana-bana ang moabot sa 168,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala say angol nga natala. Gipaniguro sab sa Philippine Coast Guard nga walay oil spill. Ginakuan pa og pahayag ang tag-iya sa mong lansya, lakip na ang mga crew ni ini. Gumikan sa insidente, naghimo karon og lakang ang barangay LGU aron mamonitor ang safety sub sa mga sakyan ng pandagat nga naa sa mga pribadong pantalan. Isang challenge talaga sa barangay level kasi sir yung wharf na yun is private. So parang hindi kami basta-basta nakapasok, even yung mga PNP. I'd like to appeal talaga sa mga owners kung pwede yung mga ganyang bagay na sa responsibilidad po nila. Kauban si Gary Balantayog, Buong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.